Maayong adlaw ug welcome mga ka-code eskwela. Ani nasab kita karon sa ato ang episode kung diin maghisgot ta kung unsa ang mga trending nga mga developer technologies no sa karong panahona. Okay? So una ta magpadayon sa unahan, sa kanunay ayaw kalimti ang pag-subscribe no, i-click ang atong subscribe button aron updated ta sa atong mga bag-ong videos ug mga tutorials. Okay? So karon atong hisgutan na sabning survey nga gibuhat sa Stack Overflow no, kaning ilahang annual nga developer survey. So ato ang hisgutan kung unsa nga mga technologies ang uso karong panahona. Okay, ug in demand nga mga technologies. So base ni siya sa 2021 nga developer survey sa Stack Overflow. So para mahibalan nato kung asa ni siya, ato lang adtuan ang kaning website no. So ang website niya is insights.stackoverflow.com/survey/2021. So kani siya nga survey, I think na-release ni siya recently lang no, as of August of 2021. Okay? So karon ato ta ambak diri no, naaman sa lahi nga mga party ni ang kani nga survey. So naay developer profile, naay technology work, community ug methodology. So dito ta mag-focus sa technology. So i-click nato ning technology. Karon naatay mga lahi diri nga mga data points no. So ato ang sutaon or tanawon kung unsa ning mga popular nga technologies or common kay nga mga ginagamit nga mga technologies for software development. Okay? So, isa sab ni sa mga in-demand pod kaayo nga mga skills nga ginapangita sa mga software development nga work. Okay? So, ang pinakauna gyud ug ang pinaka common is kaning JavaScript. So, dako gyud siya no, uso kayo ang JavaScript sa kanong panahon. 64.96% ang iyahang percentage diri no, based sa lahi-lahi nga mga sikat nga mga or mga technologies nga gi-identify diri sa Stack Overflow. So ang JavaScript manggod common jud kay siya labi na sa mga web related nga mga projects no, or mga web applications nga nag-deal with front ends. Okay? So sa katong mga dili kayo familiar sa web development, isa ning JavaScript no sa as a front end technology for developing mga dynamic nga web apps. Okay, so kaparis ana niya ang kaning ikaduha nato nga popular pod nga or sikat nga technology is kaning HTML and CSS. So kaning duha, kaning 1 ug 2, JavaScript ug HTML and CSS mag-uban gyud ni silang tulo no, kay naga-complement sila sa kada usa nga technology. So para ang imuhang mga web applications dynamic jud siya kaayo, so dili lang enough ning plain lang nga HTML ug CSS, need sab nimo og parisan og JavaScript. So ideally mao jud ni siyang tulo nga basic requirement or skill sa usa ka developer no, when in terms of front end focus. So naatay mga lessons no or tutorials sa ato ang Code Eskwela nga YouTube channel nga tudloan ning HTML ug JavaScript. Okay? So naatay mga basics dito no kung sa ang pagsugod ana ning kani nga mga technologies. Okay? Ang ikatulo sab sa popular technologies nato is kaning Python. Dili kay ko honestly dili kay ko familiar sa Python, wala pa ko naka-code aning Python, but in demand sab ning Python nga programming language. Okay, so general purpose gyapon ang Python, pwede sab ka maka-build og mga web apps gamit ang Python. Okay? Ang sunod is kaning SQL or structured query language. Okay? SQL commonly nga ginagamit sa mga databases. So kung mag-handle ka og mga SQL, for example specific nga klase sa databases no, ang pinaka nauso karon is kaning MS SQL Server nga iya sa Microsoft, and then ang isa pa is kaning open source kaning MySQL. Common po siya nga ginagamit as database technology sa mga web apps o uban pang mga databases. So naatay
PostgreSQL, naatay Oracle. So daghan kaayo na siya, no. Basta mag-deal gani kag databases, need jud nimo nga kamao ka aning SQL, okay, or SQL or whatever nga imong pagtawag ana. Okay, so ang sunod diha is kaning Java. Okay, so kaning Java, common gyapon o nauuso gyapon ning Java kay isa man ni siya sa mga karaan pud nga mga languages, no. So katong ang Java multipurpose gyapon from web apps, web APIs, I think including mobile development, mobile app development, gamit gyapon ning Java. Okay, so mo na siya. And then sunod kaning Node.js. Kaning Node.js is basically JavaScript lang ni siya nga mo run server side. So karon ang JavaScript dili na lang siya naka-focus, or sa una ang usual na gamit sa JavaScript is for front-end development to para sa imuhang mga dynamic nature sa imuhang web applications or websites. Karon naa na ni siya version nga pwede nimo magamit sa server side. So bali equivalent ani niya is ASP.NET, mga server-side technologies na pwede na ka makagamit og JavaScript or maka-code or maka-program gamit ang JavaScript. So karon ang nahibal-an nimo sa JavaScript, pwede na nimo ma-apply sa server-side nga coding. So dili na lang ka limited sa front-end, pwede na sab ka mag code sa back-end. Okay? So mo na siya ang nahimo na nga mga bag-o nga trend karon sa JavaScript. Okay, sunod is kaning TypeScript. So kaning TypeScript superset ni siya sa JavaScript, no. So kaning TypeScript gibuhat ni siya para butangan og object oriented programming elements ang JavaScript, kay ang JavaScript manggod dili by nature, ang nature niya sa JavaScript is wala na siya dili gyud na siya ingon nga object oriented nga language. So karon on top of that, gibuhat ning TypeScript para maka-perform na ka or makagamit na kag mga elements sa object-oriented. So, nara kay mga classes, I think possible ang mga interfaces, o at to a limited case na ay mga inheritance. Okay? So, muna siya ang TypeScript. So, ang TypeScript, gibuhat po ni siya sa Microsoft as part sa ilang mga technologies nga nabuhat. Okay? Sunod kaning C#. Again, if you're into Windows environment, common kay ning C#. Kaya ang C# usually sa mga Windows yun ni siya nga environment ginagamit. So aside sa web development, web apps, web APIs, pwede sab ang C# for mobile app via Xamarin. So pwede ka mo gamit og C# nga code diha. So multi purpose po or general purpose po ning C#. And then ang sunod niya, ikapila na tata 1 2 3 4 5 6 7 8 9, and then tama lang ta maybe sa top 10. And then we have bash shell. So katong mga shell scripting, dili kay ko suwito aning shell kay dili ko familiar kaayo sa, or wa kay ko wa pa ko naka-work aning shell gyud nga naka-focus sa scripting. Okay? And then we have C++, of course, isa sa atong mga paborito nga mga programming languages. Most of us nga nag-adto sa nag-school, nag-formal schooling aning ato ang linya, nakaagi gid aning C++, nagsugod kag C and then C++. So naalang gyapon, uso lang gyapon ang C++ karon nga panahon na. And then we have PHP as usual. PHP daghan pa gyapon apps nga gibuhat sa PHP. So dili gyapon ka mahutdan og trabaho anang PHP. And then of course we have C, and then so on and so forth, na pay daghan diri sa ubos. So nindot nga if you have at least you get to know some of these mga tools o mga technologies, no, kay as a developer dili enough nga isa lang duha imong nahibal-an nga mga for example sa programming language, no, it's also useful nga napo kay nahibal-an nga multiple nga mga programming language, because you never know later on sa imuhang career nga magamit na nimo siya nga mga
languages or tools or technologies. Okay, so mao lang ni siya ang popular jud kayo sa top 10. Mao ni siya nga mga technologies. Okay, sunod unsa pay kuan kani databases. So dili ta mag-focus pud sa databases. So if mao ni siya ang mga top nga mga databases nga ginagamit sa pag-develop og software. So common kayo ang MySQL tungod kay open source siya, free pod, and then mo ni siya ang isa sa mga karaan gyud nga mga databases pod. So and then importante nga of course dapat well versed ka sa SQL. Ako personally dili jud kayo nako strengthening SQL, but enough lang po nga maka-perform sa mga trabaho nato. Okay, then next is PostgreSQL. Open source gyud po ning PostgreSQL, free po ni siya. And then you have SQLite. Ang kaning SQLite bali relational database gyud po ni siya, pero compact lang ni siya, gamay ni siya, pwede ni siya i-embed sa mga mobile apps. So mo ni siya common nga gamit sa SQLite. So gamay lang siya nga klase sa database. Limited lang po iyang mga functions, pero in most cases enough ang iyang mga features. Okay, and then we have MongoDB. Kaning MongoDB usa ni ka klase sa NoSQL nga database. So dili ni siya pareha og nature sa katong mga typical na nga relational databases kaning nauna nga tulo, no? So isa ning MongoDB. And of course, Microsoft SQL Server, popular gyapon na siya nga database. And then we have Redis. Redis is database siya nga sort of mostly gamit for caching, o in memory lang ni siya ang Redis mo ni usual nga gamit ani. Ako po dili po kay ko suito jud kay ning Redis. And then we have MariaDB, Firebase, Elasticsearch, Oracle. We have Dynamo. I think DynamoDB is NoSQL type po na siya nga database. And then Cassandra, IBM DB2, Couchbase. Okay, so kung enough ang imuhang knowledge og skill sa SQL, then useful kay na siya no sa imuhang career as a developer, kay dili jud nimo ni siya maiwasan ning mugonit ka or mugamit ka og mga databases. So it's important na up to date imong skill anang SQL. Okay, so mo ni siya. We have another data point diri kaning cloud platform. So AWS is cloud platform ni siya, naga-provide ni siya lahi-lahi nga mga services sa nga for development. Amazon is Amazon Web Services ni siya, mo ni meaning sa AWS. Then we have also equivalent sa Google, napod sila competing platform, Google Cloud. And then we have Microsoft Azure, mao po ni ang competitor gyapon aning Google Cloud o AWS. And then we have Heroku and DigitalOcean. Okay, and then naapod tay web frameworks. So sa web frameworks mo ni siya, common ni siya sa front-end development. So number 1 is kaning React.js. So nauso na kayo ning React karon, no, tungod kay I'm not sure, pero they say na tungod sa the way nga mag-develop ka sa React. Nag-study ko gamay aning React, pero maybe wala pa na ako na siya magamit jud kay usually Angular man ko sa ako ang trabaho. Okay, but nag-study ko aning React. There are siya mga butang nga ganahan ko, na po butang mga dili po ko ganahan. So depende lang, siguro mas bias lang ko sa Angular. Okay, so sikat ni siyang React.js. Isa pa is tungod kay Facebook ang nagbuhat ani nga library, front-end library. So if you know Facebook, then of course I think much of us kailagid sa Facebook. So produkto ni siya sa Facebook. And then we have jQuery, of course, isa sa mga nauna-una jud nga mga JavaScript framework. And then Express, dili ko familiar ani. And then we have Angular, and then sa Angular you have two versions na. The first one is katong Angular JS lang. So iyang pangalan is Angular, na niya sumpay nga JS. Katong
old version ni siya. And then this one is I think pertains to katong bag-o nga Angular lang ang iyang tawag, version 2. So totally different nga approach, pero Angular lang gyapon nilang pangalan. And then ang isa pud sa mga sikat na pud is kaning Vue.js. And then ASP.NET Core, and then so on and so forth. So daghan pa diri no. Dili ko familiar ani tanan nga mga technologies, but it's good to know na we have these options nga pwede nato gamiton sa ato ang career as a developer. Okay? So we have that framework wise na atay, so murag platform na gyud siya no, na atay .NET framework as number 1, and then NumPy, I think Python related ni siya, and then .NET Core, and then yeah, TensorFlow, React Native is katong React.js pero sa mobile development. And then Flutter is for mobile development. And then din ako familiar kaning uban, kaning Qt I think is desktop development pero sa Linux. Murag nga na. Cordova is hybrid technology ni for building mobile apps. So HTML, gamit lang kag HTML, CSS ug JavaScript makaproduce kag web apps. I mean mobile apps. So mo ni nakagamit nako aning Cordova. So okay po ni siya nga technology. Eventually medyo I don't know kung naapay updates sa Cordova, medyo daan na po ni siya. Next na i-move nimo is moving up to Ionic. So Ionic as much better na nga platform compared sa Cordova. Pero same lang yapon siya nga idea, hybrid development pud siya. Gamit yapon kag HTML, CSS og JavaScript. Okay? And then kani. So kaning ubang mga tools diri is kaning Git is for source control. So ang isa sa part sa usa ka programmer is source control. So every time na kay mga changes, then mo gamit kag source control para ma-monitor ug ma-track ang mga changes nimo sa imong code, no? And then Docker, dili po ko familiar ani. So daghan ni siya diri, dili po ko familiar ani tanan. Okay, so I think Xamarin is for mobile development. Unity 3D I think ginagamit sa game development. Okay? So mo ni siya. Next niya nga data point is environments. So mga tools ni siya nga ginagamit kung mag-perform na kag coding, no? Coding sa imong mga applications. Okay, so naata diri ang Visual Studio Code. So editor ni siya nga naga-support og lahi-lahi nga mga languages. Okay? So nauso na po ni siya ron, nagagamit sab ko aning Visual Studio Code. Okay po di ang mga features na po siya mga plugins nga pwede nimo gamiton para ma-improve ang experience nimo sa coding. And then you have of course ang Visual Studio. Common po ang Visual Studio as long as if you're into ASP.NET or Windows development, pretty sure Visual Studio ang common nga ginagamit. And then Notepad++, pwede gyapon kung medyo hardcore ka, basic lang nga editor imong gamiton, pwede pod. IntelliJ for Java. Yes, and then Android Studio for Android development. Okay? So, daghan pa dire nga mga IDEs nga pwede magamit sa imuhang development. Okay? Operating systems. So, pinaka-common is Windows nga environment. And then, this is interesting kay ang second nga common po is Linux. So, I was expecting Mac OS ang sunod, but then ikatulo ang Mac OS pero dili lang kay layo og diferensya. So basically second most common lang gyapon ning Mac OS. Okay? So tungod kay sa lahi-lahi nga mga devices, dili man specific sa usa ka hardware ang Windows, so mo ni siyang taas ang adaption sa Windows, no? Oo. And then Mac OS po sa Apple ecosystem lang yun siya. Okay? So mo na ni siya, no? Ato ang mga popular kay mga technologies nga according diri sa Stack Overflow nga survey as of 2021. Okay? So una tamo tapos nini, no, ayog kalimti nga mag-subscribe ta sa ato ang YouTube channel
para sa updated nato nga mga videos ug mga tutorials. Ug sa kanunay, uban ni ko ninyo ug magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.